Nanas yun guys na uli. Nagdagbutang. Bisa ka nag-order og butong. 50 mo sa. Bisa ka nag-order og butong ma. Oh, butong mo. 50 ang isa? Dili ay 15 ra na. Oh, mabi kong 50 ang isa. Grabe yan. Ay, kakaano ko danig butong. Mikloy! Kaan kag butong Mikloy? Dili niguwang dog. Inana pud napuslang kulito sa katumpok pud ikaw na boy. Kapila ka may nam dahil sa kadlaw? Ay, wala ko. Inam ka kada inom ka dapat tanawa pa kay kaon. Ay. Uda pa to. Naman si acid, basig magkuha na isang kuto-kuto. Nindot mo yun tanang butang wapay kaon imnon. Hindi imnon lang na niya. Kabisag mo timura gamay, then mo inom. Sayro sa to. Umuli ko niya magilis sa bearing, isaba kay bearing. Ano, nagaba na pa yung tricycle? Bearing drio, ako ilisan niya, niya na. Ikaw gisak janggiyan ganina? Oh. Ha? Ipaabot mo niya. Katong paglabay nimo ganina, gaspar sirbato man ka. Sige yan, bitaw sakay na ako. Sige yan to. Oh. Dara guys, agbuteng guys. Oh. Manang gikaw ni mama. Si mama to ah. Gikaw na po ni Jagija. Ang isa ka buka manggi buak magtunga rami. A few moments later. Hi guys, medyo buntang ni yung tanan gakuan ra ko. Basangag, kidagan ka yung bahaw. Kaya naluto na. Kaya maglaway na lamang ko kamunggay ot sa dani mama niya. Diyon namahaw na kay mo sa joog biyang diya si mama ga timo og kuan quacker. So kay di na masakit imong tuhod ma. Sakit gyapon. Kaon na naman sa masakit imong tuhod. Importante na isud agti diyan. Hindi ako magkaon sa hipon na ito. Ito galing ang pasyon sa cholesterol. Hindi ka magkagipon? Paborito man imong hipon. Maya na open mind na ka. Kasi pananawan ng wantan o dyan ng mga doktor-doktor kaya mutuo ka. Kasi mutuo. Karo mutuo na ka. Ang bawal jud. Pwede man kamo ka karne ginagmay. Nagmay gagmay. Prutas pwede pa kamo kaon ginagmay. Talisa ka iwa. Suha, pwede mo kamukaog suha. Pwede mo kamukaon ginagmay lang. Pampalasa si mohang baba ba. Di pait ni mohang baba ma. Di man magpait akong baba. Hindi ka magpa huwat o gutom ba. Bisag di ka gutomon mo kaon ka karong di mo react mo ang kuto-kuto. Kaya lang mo muhapdis akong tiyan no. Mura bitang muhilab. Mukalit na ba? Adi lang ako paminawon kay kadugay na akong kuan kay paminaw kay magkurog-kurog na ko. Hindi ni mo huwatin nga mo murag mo hilab mo hang tiyan mo kaon ka. Bisag di ka gutmon ba. Yeah. Kung siya may gusto ni mong sidanan. Dagal man kayo di ko kakaon. Pwede man kamukaon ginagmay. Para naman malasahan ni mo ang baba. Ang sila sa quacker ma. Walami. Ha? Walami. Wala. Lami. Dawa kamay. Nga pwede magkamay. Kaya mukhaong ka nga wala ginami. Tabang. Labi na walay lasa. Walay kuan. Di ka ganan mukhaong. Nasa di mo ang gustong kanon narong maganahan ka. Ang saman. Isda, karni, manok. Hilig ka mo kagtamis sa una ma? Dili. Di, nagduda ko na yung sugar kay mubo na yung sugar. Kuan. Katong gani sige ko biskuit. Hansil, biskuit, niya kada taon ba ko kaon. Diyan ni nagsugod kuan yung ko katong dinhi na ba nga sige ko kaon. Ako yung bahawon ang puto, sa budbud. Ay nako kanon pagkabuntag. Nya sagaran ko kadalihok nako biskuit, hansil. Manguha sa ko dari kuan guys, kamugay. Kay magutan. Majunonog mo pinipiring sidano ni mama kay katabang po din niya.
buhatin na namo siya musitar kung sa iyahan. Ano naman po na gusto na pong magpalayas. Medyo ganing kay naay kamunggay dani. Na guys, ginagmer man pa yung lutuon. Musitar man po niya sa hayog kuan. Way lami sa di kanin. Ngitarang jaglaing kuan ba. Pero maglawoy na naman ko kada adlaw kay tato po ning tabang ni Jani. Lawin kamunggay dyan, butangan tangad. Maura guys, butangan ang tapag lang mga daon-daon ba, kangkong, alugbati. Okay. Isa man po na, makatabang po ni dyan. Hindi mo po siya ganahan sa gulan ng laing daon-daon. Gusto mo ni dyan, kamunggay rajit tanan. Gusto man ang akong cook. Ikaw na may cook ron. Ako nang ipasa ang trono guys. Kaya pwede naman si madam. Hinsog na si madam. Dam. Buton. Adyo na, kahinog na. Kabuti sa itong tao, di man ko kaabot. Oh. Si madam na rin cook guys. Kabuti sa mga duha ka kaluwa. Ato bang sanga to ah. Kanang inaning wa na tangtangon na to ni aron mo sa lingsing na pud. Ay sige, paksita. Paksita. Binang udlot be. Katog nakagtareng, wa nakagamuni-muni. Saayo. Hindi malikayan. Tog jagtarong dong. Kay kanarabang kuwang-kuwang sa tog, isa pura makadagat sa lawas. Kanang kuwang kag tog. Duhana mo, ang ginahuna. Tarang dito tog, hindi ka magpaitik to. Kay bata para ba ka mo, ditso na dyan kang patiguang, masungkod ni noong ka. Hindi sa bata pa ka mo, ditso na ka masungkod. Sitaw ka na hindi magtarong og tog, kuwang ka sa tog, isa mana nga makatiguang. Sahay raman ganang. Dapat complete jud mo ang tog. 8-9 mo jud mo ang kumplituhon nga tog, matog ra kag upat. 3 ka oras, tigok imong abuton. Wa ko dari kuan guys, tangad. Nagang tangad guys. Kada adlaw jud ko dani guys, magkuha og kanay tangad, di namin mamalit sa una. Kada adlaw mi mo palit og tanglatag. 20 pesos ang adlaw. Dako jang tabang guys nga magtanom-tanom ta. Jaghang okra Sunod buwan makautan na pud ta dana. Dakong tabang bang nati kuan tanom-tanom kay makakuan ta, makatipid. Bisa kada adlaw po ko dani magkuha ang duga sa mahurot. Kaya daghana naman natag tagduha kay ngani mo yang butang kada adlaw. Dahil sa diyang pabukawon ug maadyo isa na butang ang kananay kamunggay kay isa man pud ning tangad pang baba pang-ubos sa kananay kuan ba high blood mo niyang buhaton guys kada adlaw para ni mama. Magpabaksin ka na i-try ra na ingon si mama. Libre bitaw na. Nindot ba kay libre way bayad. Nas mama ma. Nako ni libreng baksin ma. Tanawa. Vaksin o di vaksin para lang kumatay sa sunang pahimod san kay ato arawan mo na. Ay magsan kay libre man. Jesus. Lifetime yang vaksin matay malagi. Mamatay mo din ng tao. Ngano dayo magpabaksin dili mamatay. Hindi ko pabaksin pa kaya mawala ng sakit ay ikahon. Tama. Hi guys, magkuhan ko guys. Magutan na datos mama nagpainit. Kasi lang sa adlaw si mama. Narenta ko na libre nga baksin bas mga senior. Shout out ko ni Bian kay Sir Rubio. Hi Bian, nangan kayong salamat Bian kay ganahan di ka mananaos ka na yang vlog. Salamat kaayo kay bisag bata pa ka. Nagsubaybay jikas ka na mo ang vlog. Salamat pud kaayo sa imuhang mami nga si Graciel Rubio. Nangan kayong salamat sis sa pirmininyong pagtanaw sa ang vlog. Ganyan magamping mo biyan kaba nagimuhang mami hamping mo sa kanunay labi na si muhang pag-eskwela matag adlaw amping. I love you. Ug sa imuhang mami dengan kayong salamat sis hamping mo sa kanunay
Murag ikaw matagahang kasing-kasing gahapon nga day video gi padas ka na nayahang messenger na tawagan lagi kuno ko kay gusto kuno ko ni jang may istorya tong bata ba nga si Bian. Daghan kayong salamat Bian kay bisag sayot sobra ko nimo nailhan ganahan lagi kuno siya mananaw sa kuan guys ang vlog. May inspire siya sa kanina yung mga vlog. Ganahan siya mo tanaw kay complete family kuno mi. Ijang daddy kay namas dagat. Laban laman sis, kay digid lalim nga. Bladjos ato ang Paris. Para nang lipadya. First time natin magka-istorya gahapon. Ganda pod kajos pamati, mararapod ang igsuon. Pero mawawon jud ko guys, sa tinuod laman jud mga uwaw jud ko makipag kuan ba chika-chika. Diya gahapon kay mura mga jud gikamot agang kasing-kasing nga tanaw ko video sa bata ba nga si Bian. Nga gusto lagi kuno ko ni jang maistorya. Matuhang gi tawagan naglakas loob na lang mga jud kong tawag kay naluoy ko kananay bata mura jud gikamot agang kuan ba kasing-kasing. Matuara na ang lipadya kay araman po di jang lipadya nga nakakita na bisag kanang mauwaw jud ko makipag kuan ba chika-chika kay sa personal mawawon mga jud ko murag nadara mo ko daning vlog murag naanad na po ko ba nga mag-istorya sa kuan kamera pero sa personal mawawon jud ko guys ja hilimon ra ko karon laman nadadana ko nga sa kanang vlog murag din ako kaadyo wow ba ja murag nanad-anad na po ko nga makipagkitag viewers makipag chika-chika nanad na po ko labi na kanang tabian ganahan ko kanang naay tabian kay madara po ko murag mawagahang kawaw ba basta agahang kauban kanang tabian labi na ni Ate Erlyn shout out Ate Erlyn kamusta na kati gimingaw na fokus ka na nga tuang kuan tabi madara po ko guys naay mga ingana ba makipagkita na dyan chika-chika ganihang batasan nga ra gadyon ka mawawon bye bye pagamping mula ka na kunos kuan guys dun dyan magutan sa ako guys Marato, shout out Bian, amping permi Bian sa imuhang pag-school. Ug sa imuhang mami nga si Gershel, amping sa kanunay sis. Amping mong duha ni Bian. Namaw nas giyan guys. Mahanta guys. Gijang gikaon sinangag, gijang sedan kuan. Kanang siumay. Gijang baon. Kanang gisangag kay bago man ning dinangag na gabi eh. Gamay-ramaya mo ang nabawas. Wala na lang pong gisangag. Diyan nagharos pa ko sa kuan guys, kamunggay. Jagahang tangad, asang ipabukawan og taman. Kasi na butang ang kanang kuan, kamunggay. Diyan nagdengag day ko gahapon og kuan guys, karlan. Katong dana mos bukid ba? Ang gidengag, unam kabuk ang ikaw nagtulog gahapon. Kana mao yang ipamahaw ni. Salamat ka jo at Erlyn kay dapat gadyo dagi mo hang karlan ti. Tunggikan pa sa bukid. Lami ra ba siya kay pughad? Natamis-tamis. Luto na guys agang nilawoy nga kwan guys, kamunggay. Muni ganahan ni mama. Luto na guys, ano ko na rin gawas kaya nga lang tawon sa mama dito. Malakaw-lakaw haman na siyang pagbanta dyan. Kay kulbaan ko. Kay kanara ba diyang nilakwan nga aranang ka. Hinay. Magsindan pa di akong panilhig. Kuan na niya mong sa guys, butanganan na po ni siya ka ng kuan, floor wax. Nung galama-lama na. Diyan maglit po kung mag-floor wax ba. Kay madangag man ang kanang kuan. Siminto dya. Kulbaan ko kay basigma, dakin as ba, simbako. Manawa na naman po kung nagbutang o kuan ng kuan, floor wax. Maglo ko basig madakin as si mama. Sige yan guys, padong na may eskwela. Gatang na po si Jang Papa. Jang Papa, pirming gauna. Gano'n na po na nga. Nasawagit na po. Bye-bye. Pagamping ha. Sinanas Papa diha. Huwata.
Sakay na siya dyan, siyang papa. Basta mulantaw ko diha sa kwan guys, kalsada, di ko magsutog sa amin, di ko makaklaro. Di sa ng mga tawana diha, minsan di ko magsutog kwan sa amin. Puno siya. Kaluyas Ginoo na puno. Pagbutang guys, buwak na po ko na ron. Kaya rin siya agdan. Gusto ba ni Jang minom? Ang tubig ni Junjun, nabilin. Nabilin ni Jang tubig. Naras mama dito guys, ga painit. Ngawara-wara siyang kamot. Lakaw na pala si Jaron. Ay musod na day si Ja. Binag mo lakaw. Malingkod-lingkod na si Ja. Mamahaw na ta. Mangukan ako guys. Mamahaw na ko na si Ja. Gangaan nagandughan ho. Nakadyo ko nga nagbasa ko si Jo ang mga comment ba. Nagandang salamat guys kay nakatabang po na ang Jo ang mga comment. Na dahil ingan nga. Kuno ko angay nga na magniwang. Kay mas nindot ko nung muniwang labi nang na-sugar. Nakatabang po na guys sa ginjo ang mga comment. Munang nalipay ko, nagangaan, nagahangkuhan, pamati. Maghukan sa ko guys kay mamahaw mi. Mangagan sa mi guys. Nangaon na sila guys. Pangit. Liti? Sudah, trabaho ko siya masya. Laki, buwan veterinary yan. Buwan ng mga hayupan baboy. Itinab dyan na isang tail dahil isang pagkaon nga. Mahugawan. Apo anak, mga anak-anak ko ni mama. Si mama tuwagang pagupit si mama. Pagwapa. Masyon dyan guys, kaya nagdaag sa nagsaging. Mau na. Namaw naman mi. Mapay pag man magpama. Si mama human naggupit, mura na si Ami Piris. Mura na Ami Piris sa gisang buhok. Guwapa na. Ya kara. Kay bulaya tatalo niya ka. Ipreso ni Jas Mikloy kay aglet ni sa bulayas. Nag-transform na slula. Mura na Ami Piris. Artistahin nagbuhok. Presko na mawa na init. Presko lang, wala init. Nilalimot. Saging matilawin na. Presko? Pwede mo kag saging sa kabuok. Pwede lang. Mo diasa mo. Para mo sunod-sunod ha. Alam mo dito eh. Ben sa nga na saging nga di man ni siya tundan. Naman pwede nga ni saging sa buhok. Usap din yung sagingan eh. Na di man ni siya tundan. Mo sa nga daning saginga. Pwede mo kamukhang dani kan kung isa kabuok. Pwede mo kamukhang kagmanggay sa kahiwa. Ano ba ginagmay-gagmay. Pampalasa si mo ang baba. Ano sa'yo mong panglasa saging? May pagka. May pagkaslom? Muraglain ang pamilya. Dili siya kuan. Upload tam isang siya nga. Iduka ko na siya. Kautog sa dito. Oh. Kay maligon siya. Kay nanay buhok ng imuhang kuan. Mong oo. Lagi mo ang butong. Diyan na ka mo kuan. Manya na lang. Paway sa ko na siya guys. Iduka ko na siya. Pero may na siya dukain. Diyan guys. Maratang vlog karong adlaw guys. Daghang kayong salamat sa perminidyong paghatang.